Di ko lata sa lalaki. Hala, kibigyan. Kisa man na siya. Ilim, Suman. nasa gawa si Jong Brief. Okay ra ka, bata. Grabe yun ang grasya na abot sa itong kinabuhi, baby girl. Oy, grabe ang blessing. Achievement na to karong adlaw, baby girl. Ha? Sa'y naabot na achievement? Nga dugay naman niya itong tindahan. Tugay na lagi niya itong tindahan, pero wa ka kabantay kung unsay bag-oron. Oo, masabot ni mo. Naunsa naman ka, baby girl. Ay, wadyo di mo nakita ang bagong achievement sa itong tindahan. Pati bagong lingkuranan. Bagong lingkuranan. Para sa pud na. Sus naunsa man ka, baby girl. Ay, wala dyo kay business strategy ba? Kalang bagong lingkuranan, pag may bagong customer mo palit, mulingkod sila, matambay diriya. Magsigir na silang palit-palit, baby girl. Hindi, income na! Ah, okay pud na po kay gamay. Oh, gali, baby girl, basta baby girl kani. Pagpadako naghalin sa tong tindahan, baby girl, gamit kayo ni sa tong tindahan, gud. Sino na sa bala si Jailem? Kaya sa iyo, natamaan ng tawhana. Ay, kabalon ako kung unsa na siya. Asa ginaili? Klaro kayo, kabalon ako kung unsa na siya. Asa? Dunkin Master. Asa Dunkin Master? Kubugra. Bah! Uy! Boss, way soktong diha. Alas gawa ni mo, ihubog naman ka. Ni, di na magad ni mo hatag ug imnanan kung hubog na. Ako ba ni mo, boss, no? Muli ka sa inyo ang balay o niya, matulog na. Pagpuyo na. Oo ba, boss? Sige, boss, tog. Sakot rin mo sa... Uy, tipa. Na, nabunjagan dyan mo bagong lingkuranan. Pastilan, matulog na ba kaya niya? Kapag matulog ng tabahanan ni, uy. Pero sagdir na, bibigyan kay ana mo na. Basta na mo tambay tao, pasabot. Customer na to na. Customer lagi pero gitugan na paglingkuranan. Ayun na si Yaw na bibigyan kay Gracia gali na ano. Awat-awat doon na maabot ng mga customer bago. Basta na lagi ni boss. Kani ba, 5 na lang. Dili, 30 lagi ni. Wala na ko yung income na Kani sabi, kani sa Gisano. Ay, nabuwang naman. Patawo na. Tayo pabigyan o dili man mo maglalay sa kong tindahan. Ano na lang kayo, boss? Dili ba ko siya magkangkot? Gigamitin nyo na akong bangko, patunganan. Dapat lingkuranan na sa among customer, dili lalisanan. Tanawa o samok ta ka dyan tindahan angin sa mong lingkuranan. Ano sa'yo? Problema ni mo. Ano nilak man ka? Mango, nilom na ba? Kaya maulawan. Tati niya ba? Nilom na ba? Nagkara na minung ka pa, ilumon ka. Okay na, bibigyan ka mo gani, boss. Ayaw mo paglalis diri, ha? Sige lang, good boss. Kaya kadali na. Ay, nihilak man ang bata ilim. Ang butoy. Alangan basin giaway na sa iyang kuya o tanaw nga good. Kamay, naikinahanglan sa akong tabang. Ang bata nila. Ako sa tatabangon. Yati, asa man tingog niya? Ay, tama, diri. Tayo sa amang tingog niya. Ay, tama, dito. Tayo sa, wala may tingog bay. Asa man dapita? Ay, dire. Last. Biniagi kita mo ato. O kita mi. Paspasa ato, eh. Patay ang bata. Di ko lata sa lalaki. Hala, kibigyan. Kisa man na siya. Ilim, Suman. nasa gawa si Jong Brief. Okay ra ka, bata. Nga, iilak na po do. Ay, ka ba? Na, imbis pa hilumon. Nagmaoy naman noon. Usa may problema ani ha. Tama. Super speed. Patulong diri. Boss, Suman. o tanga sa kong lollipop be. Na, what? Ano man? Basta boss, pagdali, emergency. Boss, pagdali. Tagay na lang. Ang mayoy daraw. Isa lang ka po. Isa lang. Aprihin siguro. Aprihin sa daan. Aprihin na to daan. Boss, pagdali boss. Dali, Apri. Go. Kaya mo yan. Go, Ellen. Go, Ellen. Huwag na ba kayo maraton ko kami ninyo. Dali.
Kalame. Salamat, boss. Thank you. Go! Bata! Namiani, oy! Mission complete. Super P! Super P! Kung kinahanglan mo tabang, comment lang sa comment section. Ah, wow, bantog ni ay. Save by. Powder niya, napahinom niya ang bata. Man, Ilan mas tsaka ba yan? Tika, may kana lang.